Maing buntag mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod ding santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga paampo kining musunod nga mga intensyon. Pamisa sa mga kalag ni Teodora, Teofilo, Juliana, Dioscora, Emilio, Perpetua, Elinita, Alejandro, Sofio, ug Natalio. Mass intention for the success operation hysterectomy of Elizabeth T. for the guidance of the doctor and for the negative result of the biopsy. Pamisa kang Senior Santo Niño gikan ni Jessica Aristan. Misa pasalamat sa ika-second birthday ni Junelia T. Gatab sa pangaman ni Senior San Pablo Apostol, Senior Santo Niño, San Antonio di Padua, inasa kanulang panabang Berhin sa Simala, Berhin sa Rigla, o tanang santos, santas, o mga angheli sa langit. O pamisa sa mga kalag ni Ireneo, Adolfo, Rosalinda, Alejandro, o tanang mga kalag sa purgatorio. Kalag usab nila ni Marlene, Lucia, Eusebio, Marcelina, Isabel, Benigno, Agripina, Gliceria, Osyong, Gorias, Cirilo, o mga kalag sa purgatorio. Kalag usab nila ni Pedro, Liansing, Matilde, Teresita, Alex, John Rosil, o mga kalag sa purgatorio. Kalag usab nila ni Teodora, Gregoria, Teresita, Jovencio, Jeffrey, Rosalito Jr., Librada, Constancia, Nicanor, Fernando, Stanislao, Telisforo, Restituta, gikan ni Rosita Gosinilaman, Gosinalim. Kalag usab nila ni Federico Rosindo Abdon Jr. Thanksgiving for all the blessings with the intercession of Mama Mary and all the saints, especially the gift of life. Thanksgiving for the 19th year wedding anniversary ni Ulysses o Suset. Misa pangamuyo kang San Antonio Abad, Holy Spirit o Mama Mary, alang sa dugang kalambuan sa St. Anthony's Academy of Carmen, Bohol, uban sa bagong direktor na si Reverend Father Randy Boyser. Hinaot nga ubanan siya permi sa kahayag sa Espiritu Santo alang sa kayuhan sa tanan. Pamisa sa maayong panglawas sa tibuok namang pamilya, sa grasya sa matag adlaw, ug alang usab sa akong anak nga buntis, nga hatagan siya og maayong pagpanganak. Pamisa sa grasya nga nadawat sa matag adlaw, ilabi na sa grasya sa kinabuhi, o pamisa sa kalag ni Maximo. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat kang Senior Santo Niño, San Pablo Apostol, San Roque, San Isidro Labrador, Santa Cruz, o San Vicente Ferrer. Pamisa pasalamat sa tanang grasya o kabaskog sa lawa sa tibuok pamilya, o pamisa sa mga kalag nilang Rolando, Alejandro, Ima, Milunia, Jaime, Raul, Anasilo, Rinaldo, Diding, Pedro, Hakabin, Evelia, Aura, Vanessa, Melchora, Victoria, Waning, Chofisto, Bintora, Florentino. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok namong pamilya o sa kapahulayang dayon sa kalag nila ni Alma, Ana Marie, Emiliano, Pilipa, Canisha. Pamisa sa pasalamat sa Sagrada Pamilya sa grasyang nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi o mga masakiton, nga unta hatagan na sila sa Ginoo sa kahupayan sa ilang ipamati sa ilang lawas o mahilayo kita sa mga sakit o viruses. Misa pasalamat sa adlang natawhan ni Inday Risa. More birthdays to come, good health, long life, and more blessings to come. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o maayong panglawas o pagpanalipod kanato sa atong Ginoong Hesukristo.
Misa pasalamat sa tanang grasya ug maayong panglawas nga nadawat ug mga kalag nila ni Francisi Hinobiba, Luling Valentin, Remedios Filipi Florencia, Dina Joy, Anita, Charilyn, Shannon, Amado. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat lakip na ang maayong panglawas sa tibok pamilya o pamisa sa kalag nila ni Victoriano, Concepcion, Gloria, Jose, Emilia, Emiliano, Pasiano, Narcisa, Isidro, Dominga, Pastora, Cristobalina, Anastasia, Casiano, Provincio, Juan, Mario, Felicissimo. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas ug mga grasya nga tanan. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat adlaw-adlaw o pamisa sa kalag ni Asyang, Sirapia, Lugoy, Porperia, Lorito, Tomasa, Maritis, Doris, Hieronima, Sisong, Ilay. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat adlaw-adlaw o sa kabaskog sa panglawas sa akong pamilya. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa matag-adlaw o sa maayong panglawas. Pamisa sa mga kalag nila ni Rosindo, Pedro, Leopoldo, Alfonso, Oligaria. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o sa kabaskog sa akong kabanay. Misa pasalamat sa mahal nga inahan sa kanunay panabang o sa tanang mga santos. Pamisa pasalamat kang Senior San Pablo, Senior Santo Niño, San Antonio de Padua, Saint Teres o sa mga santos sa langit. Misa pasalamat sa grasya sa kinabuhi ug maayong panglawas. Pamisa usab sa mga nataptan sa bisan unsa nga sakit labi na sa COVID. Hinaot ayuhon na sila sa Espiritu Santo ug mga frontliners o sa among pamilya nga kanunay maayong panglawas. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug proteksyon nga gihatag. Pamisa usab sa mga kalag ni Hermenegildo, Renia, Victor, Francisca, Sopio, Dominga, Juan, Marlon o Maria. Misa pasalamat sa adlang natawhan ni Alona G. Anyora. Misa pasalamat sa grasyang nadawat o kabaskog sa lawas sa tibok pamilya. Pamisa usab alang sa kalag nila ni Constancio, Teresita o Christian. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat labi na sa maayong panglawas ug alang sa kalag nila ni Isabel, Camilo, Mahincio, Arturo, Pilon, Paulino, Daniel, Delphine. Thanksgiving prayers for the fast recovery of Jackie and Cathy. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat o pamisa sa mga kalag ni Maximina, Florentino, John Pritz, Maria, Benito, Matia, Joaquin, Magdalena. Pamisa pasalamat sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ug alang sa kayuhan sa sakit nga gibati ni Elizabeth T. sa iyang operasyon nga unta wala nay kakulian nga daotan. Pamisa alang sa kalag nila ni John Pritz, Maximina, Florentino, Chudora, Luis, ang mga kalag sa purgatorio, ug mga kasantosan ug mga kasantasan nga tanan sa langit. Misa pasalamat sa adlang natawan sa akong apo nga si Nimisia karong adlawa ug gatagan siya og maayong kabaskog sa lawas kanunay. Ug pamisa sa kalag ni Jose Sr., Eutychia ug George Sr. Pamisa usab sa mga kalag nga nadawat ug santos ug mga santa sa langit. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug maayong panglawas sa tibuok pamilya ug ang mga kalag ni Mahencio, Severina, Lamberto, Malco, Mansuito, Maria o Faustina. Misa pasalamat sa kabaskog sa lawas sa tibok pamilya labi na sa gasa sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o kabaskog sa panglawas uban sa akong pamilya. O pamisa sa mga kalag ni Petronilo, Roberta, Ronilo, Silvino Sr., Idobihis, Boynapi, Danilo,
Leonora Esteban Eutikio Severa Anatolia. Pamisa pasalamat sa adlaw nga natawhan ni Prima Douglas ug tagaan siya sa maayong panglawas. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi ug sa kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug pangamuyo sa Ginoo sa himsog nga panglawas kanunay sa akong pamilya. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat sa kabaskog sa panglawas uban sa pangama ngadto kang Senyor Santo Niño inahan sa kanunay panabang ug Senyor San Vicente Ferrer. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat ikan sa akong pamilya ug maayong panglawas. Ug pamisa sa mga kalag ni Dionisio Senior, Jacinto, Dolores, Mili, Isidro, Pisay, Julio, Martina. Misa pasalamat sa proteksyon sa COVID-19. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, safety o proteksyon sa among pamilya. Pangamuyo sa atong Ginoong Jesucristo nga unta ipahilayo ang tanang kahatawhan sa sakit nga COVID-19 ug mawala na ug magmalinaw na unta ang tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat sa patron Senior San Pedro, Senyor San Vicente Ferrer ug sa mga grasya nga among nadawat o sa kabaskog sa among panglawas. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi ug sa kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pamisa sa kalag ni Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Gregorio, Abincia. Thanksgiving Mass for all the blessings received, especially the gift of life, good health, safety, and protection from COVID-19 of all the family members, and Mass intention for the eternal repose of the souls of Emiliano, Eustaquia, Rufina, Pio, Josefino, Vicenta, Candelario Jr., pamisa sa mga kalag nila ni Carlito Sr., Juan, Teresa, Oscar, Roger, Alejandra, Celestino, Marcos, Joaquim, Delfina, Melcades, Ricardo, Daniel, Dorotea, Miguel, Antonio, Pedro, Margarito, Arcadio, Maria. Pamisa sa mga kalag nila ni Evelyn, Alberto, Anisito, Maria, Anastasio, Rosario, Maximo, Tripon, Labiana, Eustaquio, Herman, Angelita, John Paul, Raymond, Eusebia, Juana, Albino, Alfredo, Jacinto, Restituta, Fanfilo, Armando, Eutikio, Beatriz, Virgilia, Tarcisio, Mario, Andres, Moises, Roberta, Emiliana, Sopronio, Cipriano, Agustin, Tomasa, Juana, Silveria, Aquilino, Romaldo, Cristita, Eladio, Crisologo, Crispina, Demetrio, Rosalia, Crispiano, Lorito, Concepcion, Macaria, Claudio, Norberto, Maria Elena, Arlene, Alberta, Emilio, Rafael, Ramon Sr., Mahencio, Domingo, Gertrudis, Paulina, Inocencio Sr., Inocencio Jr., Anatalio, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Chodora, Execu, Vicente, Ricarda, Faustino, Filimon, Juanita, Primitivo, Faustina, Narcisa, Julita, Victoria, Anaclito, Carmelita, Amancio Sr., Trinidad, Leonilo, Julia, Marites, Leoncia, Fermina, Amaya, Juliana, Yosita, Valentin, Marianito, Adolfo, Expedita, Florencia, Adelaida, Bernarda, Leonardo Sr., Susana, Leonardo Jr., Milita, Manilin,
Omar, Leo, Ernesto, Rinaldo, Crescenciano, Guillermo, Justina, Felicitas, Rodrigo, Alejandro, Macaria, Cosmiana, Emerenciana, Vicente, Anisita, Eutikio, Ricarda, Felix, Claudia, Sixto, Fortunato, Alejandra, Reynalo, Esther, Regine, Francisco, Remigio, Flor, Armohina, Consorcia, Paula, George, Francisca, Eterio, Marcelino, Restituta, Cesaria, Severo, Virginia, Claudia, Gerson, Renante, Wilfredo, Marshall, Juan, Gamelba, Luis, Juana, Saturnina, Cirilo, Nicomedes, Nolasco, Rodi, Miguel, Margarito, Jima, Maylin, Nisipora, Janicio, Juana, Paulino, Porperia, Segundo, Gorgonio, Abdon, Gino, Mario, Antonino, Alejandro, Nemesia, Anastasio, Andrea, Jacinto, Jundi, Margarita, Cesario Senior, Milanio, Fernanda, Rafael, Apolonia, Jesus, o Eduardo, Marta, Arsenio, Crisinti, Cristina, Sharami, o Maribel. Daghang salamat. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluluyon o yamot nga Dios, Ginoo gamahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langiton nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis og dili binunyagan managbalik og muila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langiton nga tambal, og maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo na kasalangit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga maksasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Ibaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na kasalangit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagkapasaylo sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na kasalangit, pagdayon ang imong ngalan,
Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa sa kami sa tandautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng atanan, ug bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, gangugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kami. Solo de Santos nga misa mga igsoon, atong ipadayon ng atong pagampo alang sa atong former parish priest dinhi sa Inabanga, Monsignor Orencio Hobak, nga anapaghapon karon sa hospital. Mo buwan na siguro ni siya na sa ospital, nga to siyang epil sa itong mga pagampo, nga unta ang Dios magauban kaniya kanunay for his fast recovery. Ugaron nga ngayon kita mo sa ulog ni Santos nga misa, maghinolsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o ganinyo mga igsoon nga nakalapas o dakoy amot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, suganin niyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas, pataling hugi ang amo mga pangamuyo, luwasa kami sa katalagman o gatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari ban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron mo abot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaog og maut-ut, ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit.
Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya, ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon nga ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Apan kamo mga igsoon, nasayod na niini. Busa pagmatnon kamo, aron dili kamo madaldal sa mga sayop, sa mga malapason, sa malaod, ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Hinunua, padayon kamo sa pagtubo diya sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Iya ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak, sukad sa kahangturan hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo, kaya ang 1,000 ka tuig diha sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang, karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabii. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Kapituan ang gidaghanon sa among mga tuig, o kawaluan kung baskog kini, o kadaghanan nila walay bunga nga kahago, kay dali sila nga mulabay ug maanod kini. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasa. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Imayaw ikaw, Ginoo. May pipila ka mga Pariseo o mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbiti kaniya pinaagi mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon. Magtutudlo nasayod kami nga ikaw mosulti gayud sa tinuod ug dili ka mahasol o gihuna-huna sa mga tao, kay dili ka man magpasapayan sa kahimtang sa tao. Nagtudlo ka sa matuod, mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Busa, sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nagkasabot sa Jesus sa ilang tuyo, paglaang kaniya, busa nangutana siya, nganong nang ninguha man kamo sa pagbiti kanako, dadi akog salapi kay akong tan-awon. Busa gidadan siya nila og salapi og nangutana sa Jesus kanila. Kinsa man kining naong og ngalan nga gikulit dinhi, mitubag sila sa emperador. Mingon sa Jesus, kung mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador, o ngadto sa Dios
ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa tanan mga viewers, maayong buntag natong tanan. Mingon si Jesus, kung mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador, ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios, ang iya sa Dios. Una sa tanan, mga igsoon, kinahanglan nga mahibaw ta, unsay iya sa simbahan sa Ginoo, ug ang iya sa civil government. No? Muna, mahibaw ta, kani para ni sa simbahan sa Ginoo. Kini para ni sa civil government. For example, bayronon sa buhis. Ang para sa simbahan sa Ginoo, ang akong pagsimba sa Ginoo, pagsunod sa iyang kabubuton. Muragod sa nahitabo nato karon kining COVID-19 crisis. Anang giingon nga no mass gathering. Nakita sa simbahan nga kining no mass gathering tungod sa COVID. Peligro gyud kung kanunay tang magtapok kay magtinakdanay na unya. So giingon diha no mass gathering bisan sa diha sa mga relihiyosong pundok o kalihukan. So nakita nato nga kaayuhan man for the common good mo na nga mirespeto ta no sa mao nga mga pamaagi aron pag-avoid nga dili mudaghan ang maong sakit. So tungod kay kini kaayuhan man nirespeto ang simbahan sa maong no mass gathering. Mga igsoon, ang simbahan mutan-aw man pod ug unsay mga kalihukan kun kini kaayuhan mo respeto ang simbahan. Unta pod ang civil government maminaw pod sa simbahan kay kini simbolo sa presensya sa Ginoo sa kalibutan. Dili man tanan ang gobyerno mo'y kahibaw ra. Kinahanglan pod nga ang gobyerno kamao pod maminaw pinaagi sa simbahan kay iya man ni sa Ginoo. Labi na diha sa kabubuton sa Ginoo. So ingon na ragod mga igsoon, sa unsa lagi kinahanglan mao nga doon lagi doon ta para nindot gyud ang atong pagpuyo ning kalibutan na doon lagi doon tay proper coordination tali sa simbahan, sa church and the state. Pagpadayon nato santos nga misa mga igsoon, padayon nato ang atong kahiusa pagbugno na ining maong COVID-19 nga iiway ta o hinaoton ta nga sa dili madugay maundang nining maong pagkuyanap sa maong sakit. Pagampo sa katawhan. Ang Dios mao ang atong magbubuhat ug amahan, nagpadayag sa iyang kaugalingon, pinagi sa iyang anak, pinagi sa iyang espiritu, iya kitang gihigugma ug buot siya nga si Jesus atong mailhan ug higugmaon. Moingon kita, Ginoo among Dios, paminawa ang among mga pagampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Tabangi kami sa pagtawad sa imong mga binuhat, sa pagpaugmad sa kalibutan o sa paghimo niini, mabungahon alang sa kayuhan sa tanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo.
Amahan, imong gihibo ang imong gugma alang sa tao nga makit-an diha sa imong hinigugmang anak nga si Jesucristo nga nakigiusa kanamo isip tao ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo sa kaniya ug sa pagpadayon dinhi sa yuta sa taha sa pagdala o kaluwasan o kagawasan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gibuko ang imong kinabuhi ug gugma pinaagi sa imong balaang espiritu ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay nasamdan, sa pagpahumo kung unsay tig-a, o sa pag-init sa unsay mabugnawon. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himuak ining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua nga ang among mga gagmay nga simbahanong katilingban uban sa tanan nga aniha karon dinhi nga usa ka timaan sa imong mahigugmaong presensya. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuoan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, mahimo kagayod nga sukaranan o kahulugan sa among mga kinabuhing Kristohanon. Unhi kami isip mga nagpapanaw nga katawhan sa kahingpit sa imong ginabuhi o gugma diha sa kayusa sa Espiritu Santo o pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, bagampo kamo, aron nga ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo bilang sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghala din ay mga gasa sa imong altar uban ang pagsalig ug paghigugma, himuha kaming santos diha sa pag-ambit nimo kanamo sa imong kinabuhi o pinagi nining Eucharistia pasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawa sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan nga tunhay o makagagahom sa tanan angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat magalagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magadaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa ban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kaitasan.
Dahil ko na nagaling sa ngalan sa Ginoo o sana sa kahitasan. Santos kayo di kao Ginoo ang tubaran sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo. Lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mi kuha siya og pan, mi pasalamat kanimo, mi pikas bidaig. Mihatag ning ato siya matinun-an umingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo nga akong lawas sing itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, miguha siya sa kalis. Ipasalamat ka na pag-usap, midaig, mihatag niningan to siya matinun-an o miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mong kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini ron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ini. Para paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pans kinabuhi gali sa galuwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. O ba ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispog sa tanan mga pari ug sa tibok mong katawhan nga among gitubos. Hinumdum niyo sa mga among mga igsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag nga makarong gihandom sulod di Santos nga misa ug sa mga kalang nga walay nagahandom kanila alang silang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Sa pagbunyang namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinumdum niyo sa mga among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila uban tanan nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan, himuha kami ang ngayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton ata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon nga ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha kay usa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan ato pangagyion mga pulong gitudlo kanato sa atong manonnobos. Amahan namo, anak sa langit, pagdaig ka ng imong ngalan, mabot ka na mo imong gingharian, matuman na imong pagpuon, ini sa iyong tamaingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo ang kami sa among mga sala, mayon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa pangalay, inunuan losa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang daotan at agi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonnobos. Kayo man naging harian ang gawang mugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo ninyon kaan sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanawa nga mo mga sala kung dili pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw og kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Maana sa Ato ipakitan timan sa itong pananginig-sunay panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan bulang katong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung mamayo ako.
ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawak. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalam. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong ihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magaampo kita, o Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak. Ug dada kami pinagi sa imong espiritu sa pagpasidong og kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi aron makasulod kami sa imong gingharian. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisampit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalugdan mo kami, batok niining bulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagong sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahin ang mga gamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung landak. Nangaliw usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkayusa kami sa pagbuhat, alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael at Anghel, iampo mo kami. Iampo mo kami. San Lorenzo, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ginoo man na kaninyo. Manaos ang kanino. Manalangin ganyan magagawa mga Diyos, sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dadon na to ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.